YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Elena, minyo og may mga anak, taga Tagum City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong kamagwangang anak nga nag-edad og 26 anyos na karon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ang ako, anak. Kagwa pa sa to anak, Elena. Silki sa kaayo, pero bulag. Lagi, salamat in taon sa Ginoo. Pagkadali sa panahon, murag kanus alang tong panahon nga gianak ti ka. Karon, ikaw na naning kamot alang sa atong pamilya. Lain sa kig di ko madako, ma. Ug usa pa, dako ko pasalamat ninyong papa sa pagpadako nako ug sa pagpaeskwela nako. Maong karon, pasag di kong makapamawit ninyong duha. Nak, dili baya ko gusto nga maghago kag maayo, ha? Mauna, ayaw gyud paghago og maayo. Kay ako, kaya pa na ako manarbaho na. Papa, oy din lagi pa. Maedad na ka. Pahuway na trabaho good. Usa pa, pila naman lay gastuan na akong manghod siyang pa-eskwela pa. Usa naman lang katuig, mahuman na siya. Salamat na ka. Swerte gid kay mi nga nakaanak mi parehas nimo. Ug swerte sab kayo ang mga manghod nimo nga nakamagwang sila og grabe ka responsable ug manggihunahon-naon kaayo nila. Salamat pa. Kaming duha si Papa nimo ang angeng magpasalamat, Mara. Uy, kahumotun aron nimo giluto. Mas maayo nga nag-abot ni Mara gikas trabaho, makakaon dayon siya. Oh, maog yun. Kaya nakasiguro ko nga gutumon yung tumbatayin ni Pauli ato ron. Oh, Mara, nak? Oh, ngano ka? Nak? Doon na kay gipamati. Ang sakit niya kong tiyan. Uy. Maragikot-kot ang suod. Oh, unsa? Uy, tingaligpas muna, nak. Lingkod ha, lingkod sa diha. Magkuha kong initubig aron ipainom nimo. Uy, kumusta naman? Niarang-arang naman. Kapila naman ni this month, maoy nga mo sakit akong tiyan. Tingalig stress na sa trabaho, nak. Di man ko stress akong trabaho, ma. Nala, sige. Basig gutom lang ka. Dali na, mga na ta. O, ma. Ricardo, si Mara ni bangon na. Tingalig malit siya sa iyang trabaho. Iso naman to sa banyo. Palong tuligo. Oh, Tawag ka, Elena. tiwas sa saring giluto ko, be. Abi. Mara, ngano? Ma, maawa kong tilubag kayo. Uy, hala, ngano man na? Nak, ayaw lang sa kagtrabaho.
Uban nanti ka, magpa-check up ta. Sige, ma. Magpahibaw lang ko sa akong kaupandaan. Common allergy reaction ra ni ma'am. Ay kabala ka. Hatagan na tong tambal ang imong anak. Salamat kaayo, Dok. Pagpanganak na ko aning bataa, healthy man unta kaayo ni siya. Pero karon nga nag-edad na siya 26 anyos, daghan naman kay allergy nga manggawas niya. Sa una namong pagpa-check up, murag nakapanti rasad ko kay matud lagi sa doktor nga common allergy reaction ra kuno to. Pero nakalabay ang mga adlaw, mura magdili mo talab ang tambal para allergy sa akong anak. Unya, Mara, nak nga naman ang bili mo. Pero di ba nang hubaga? Oo, kay bao, ma, uy. Huwag mo ko gikaunlain. Uy, imniday nagtambal. Oo, ma. Ricardo, unsa man ka? Mura maglawom ka ikag na. Kuyawan naman ko, day. Karon pa ko mahinomdom. Ha? Bahin sa unsa man? Kanabang kipamati karon ni Mara ba? Ingon ana man sa to sa una ang kipamati sa kong igsuon na namatay. Ha? Uy, Ricardo, ayaw ko pagbinuang di ha? Wa ko magpinuang. Karon pa ko mahinumdum nga nagtuom eh. Nga common allergy reaction lang to. Pero dili di ay. Mao nga dili gyud mo epekto ang mga tambal niya tungod kay dili mao ang diagnosis sa doktor niya. Ricardo! Ma, Oh, ma, please, ikinhawa. ha? Uy, ginoo ko. Ricardo! Ricardo, pagtawag dahil ng ambulansya! Ricardo! Baby dropping! Airways filling! Ginoo ko. Ayaw inton pasagdi ang among anak. Maluoy intong ka, Diyos ko. Lord, tabangi ang among anak, Lord. Elena, Ako si Dr. Lim. Usa ko ka espesyalista. Stop antihistamines. This could be hereditary angioedema. Mao day nga dili mo talabang tambal tungod kay dili day ni common nga allergy reaction. Ano, kumusta naman ang among anak, Dok? Stabilize na siya. Pero kinahanglan magbantay mo pirmi. Kay delikado ni kung dili madali dayon. Dr. Lim. Sakit ka ingon una-unaon nga isip usa ka inahan, hapit mawa na mo ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man gyud ay ni ang hereditary angioedema? Nganong dili man ni siya pareha sa ordinaryong allergy? Sa kaliwat bigyud ni? O mahimong mugawas ni sakita bisag way family history? O ganong karon ra man nimo gawas niya nga 26 anyos na ang iyang edad? Healthy man unta ning bataa pagpanganak nako niya. Ikaduhang pangutana, mahimo ba ning kalit lang mo abot bisag way naka-trigger? Unsa man namo pagkaiba nga delikado na ang hubag? Og pila man sad ka oras ang adlaw umulungtad ang usa ka atak? Ikatulong pangutana, nganong dugay man kasagaran ma-diagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente?
Kinahanglan ba nga pirmi siyang magdaog emergency nga mga tambal in case lang? Ikaupat og katapusang pangutana. Naabay pagkaon o lifestyle nga makatabang ani? Unsa man ang pinakaimportante nga emergency plan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elena. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, nasaba ko si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usueña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal na mga problema na si ato ni Eileen Bathan, anda mong tagana nga musulbad sa inyong mga legal nga mga problema. Ang atong makutlo ng pagtulunan karong adlaw, mao kini nga when you cannot rely on yourself anymore, lean on God. Mao gyud, no? Bitaw na ingo nga kanang pero mulihok gyud ta. Lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Pero magsigil lang ta pog salig sa Ginoo po, di pug ta mulihok, di po na mutabang ang Ginoo nato, no? So lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Prayer is a very powerful tool to overcome our mga problems sa ning kinabuhi, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Elena, minyo ni siya na yung mga anak taga Tagum, Davao del Norte. May tungod kini siya yung kamagulangan nga anak, sumasarabati ang tugan sa drama. Si Elena, may tungod kini sa problema sa yung anak. Ako lagong pa rin kamuta ni Helen. Medyo lamlaom ni problema sa imong bata na. Kining unang pangutanan ni Elena, unsa manggod ning hereditary angioedema? Manong dili man ni siya parihas sa ordinaryong allergy, sa kaliwat bagyud ni o pwede ni mugawas sa kita bisan way family history. Ug nganong karon raman ni mugawas niya nga 26 anyos naman iyang magulangang anak, no? Healthy man unta siya sa bata pa pagpanganak nako, no? So ako lang gining paningkamutan ni Lina pag bat-bat ning imong mga pangutana, kining gitawag hereditary angioedema panagsaon ra ni, no? O gitrans in the family na ni say mga genetic loading, no? Delikado po ni og dili lang matagad kay mamaga man ang kamot, ang tiil, ang naong, hasta ang sex organ, ang tutunlan, mo sakit or uncomfortable kay sa imong gastrointestinal functioning. Magtuya-tuya, murag gituya-tuya ba, mag-nausea nya, mag-vomiting. So rare ni siya. So naani siya inonta genetic loading, meaning it runs in the family. Dili ni siya pareha og allergy, no, lahi ni siya. Ang sumasa kong nibalan, nani siya something to do with kining gitawag nato og wa sakto nga pag-function nga protein sa lawas sa tao. So lisod kay ni pag-explicar nako nimo mga medical student lang ano yung makasabot, no? Pero basta kay something to do with inhibitor protein nga naa diha, mo dysfunctional ni siya mo nang mo resulta sa pagpamangga sa mga parte sa lawas sa usa ka tawo nga hingtungdan ni ani, no? Kuan ni siya medyo maremedyohan pero wa gyud klaro nga tambal, no? More on symptomatic, siyempre kung mamaga, muan kag something nga manipis-nipis lang dapita sa imong naong, o inom ba kag mga antihistaminic, pwede ra, no? Pero di gini sa may tambal, no? Ug pananglitan kay mamaga ang tutunlan, likado kay kag mahudtan kag oxygen kung way makaremedyo. Bisan naman lang og ganang mga kuan nga mga remedyo nang inato kayo ba nga paimnunin nimo siya og mga maka hupay sa inonta discomfort. Okay?
like antihistaminic. Ikaduhang pangutana, pwede ba ning kalit moabot bisan walay trigger? Kung saan na mo pakahibalo nga delikado na ang hubag ug pila masag ka oras o adlaw mulungtad ang usa ka atake. Naay maka-trigger na ni, labi na ko ng usa ka tawo may stress, ma-traumatize ba for whatever reason. Kunya has something to do with hormonal. Kunya kining ug nagsuffer ni siya og mga medical illnesses o kondisyon. Gani gituhuan nga usa sa mga maka-trigger ani kana mga tawo nga nagsuffer og mga malignancies, no? O mga immune diseases like lupus, makakuan ni siya, makasagmo, makasugmat or makapagrabi kining gitawag natong hereditary angioedema. So madili ta makakuan og pila ka adlaw siya mukuan, mutunga, pero basta kay mutunga ra ni siya. So may gani madani ni mo usa ka doktor nga expert ani kana mga allergologist, no, immunologist. Naani mga doktor ng nana, nailhan nga allergologist, basta naana sila, ha? Allergologist and immunologist, mga expert na sila ni aning mga problema. Ha? Sunod nga pangutana, nganong dugay man kasagaran madiagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Hinanglan ba nga pirmi siyang magdala og emergency nga mga tambal in kaso? Pwede raman siya mo trabaho. Lani ang life expectancy aning mga tao nga naay hereditary angioedema pareha ra gud sa general population. Dito makiyong dali ni sila mamatay. Puron sa mamadiha, basta kay careful lang ka. Nya, maglikay lang ka sa mga triggers like mga pagkaon sa dagat, kanang shellfish, na mga dairy products, magbantay-bantay lang po ka, ha? Kay, na ay mga kwan. Nya katong mga tao nga na ay mga problema sa ilang ngipon, ha? Maka-trigger po na siya og atake aning gitawag na to og hereditary angioedema. So, ang common ani nga pagtuo nga allergy ni siya, pero dili ni siya klase sa allergy. Lahi ni siya nga kaso. Pero, maalibyuhan ang mga symptoms, magipaminaw sa usa ka tawo nga naa ani pinagi sa pag-inom og mga antihistaminic. Unsa may mga antihistaminic available? Ang common din sa ato, kanang mga cetirizine, loratadine, ha? O, mga steroids, pwede sad. So, makakuha ni siya, katabang-tabang, pero dili gini siya may tambal. Kaya wa man ni siya tambal gini makaayo. More on symptomatic lang approach na mo ani mga doktor kung naani mga problema ani. Pero balik ko na ko sa makausap ha, panagsaon ra gini mutungan ning mga yun ani mga problema ha. Sunod nga pangutana, naabay pagkaon o mato akong giingon nga lifestyle nga mga tabang ni ani unsa mga pinaka-importante nga emergency plan ani. So imo na ida og allergologist kay sila may expert ni ani Elena. I do not know dia sa Davao og naabay allergologist or immunologist. Mangutana lang kuno diha og naaba. Kaya maglikay ka katong mga seafoods kung ipangalan a while ago, na mga nuts, peanuts, soy nuts, basta kay mga nuts no, na maka-trigger na siya. Onya mas maayo nga naani siya yung mga vitamins, no? Vitamin D is important. Asa man to makuha ang vitamin D? Pinagi sa pagpainit sa adlaw. Ay, lapog dugaya kayo. Kung pananglitan mahubag ang tutunlan, delikado kayo nga, di na ginawa, kinanglan nga, mahatagan siya hupay, pinagi sa mga, pwede steroids gani, or pinaka-practical, katunggingon ako mga antihistaminic, itong cetirizine, loratadine, pwede na siya. Ha? Ay, makahupay man siya sa not discomfort. Alright, so takasabot ka sa speaker ni mo Elena diya sa Tagum, Davao del Norte. Alright, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong radio program sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. In fact, proud kay ko na ako ning ibalik-balik sa mga kauban sa Lions, no? Kung kami, nakadawat mig award, the best radio drama program nationwide, no? Happy kay mi siya atong Nailin Batan ni ani po, no? Wag tayo madawat nga mga billions niya, pero lipay lang yapon ta, no? So, para sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tataka naman. Daghang salamat o maayong.
sa kaaw. Minsan ang takbong buhay mo, turusan ito'y Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawa ganing handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Murmur. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, Gulong ng Palad. marunong tumingin sa taong naghirap at kaswat isang gabi ay may isang umaga ulang ng malang buhay ang Gulong ng Palad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo ganing usa ka babae nga taga Davao Oriental ang tumatatampo nagdasingan nga Mermer. I love you, Mermer. Jason, Muna tinuod, Mer. Dugay na kung nagkagusto niyo mo. May chance ka ko? kuan, Mer, so nila lagi gabi na. musuod na ko ha, kay gitawag na ko ni Papa. Sugtan lang good ko. Inigbalik na lang ni mo. Usawad, tuwa na yung bisita. Tuan na pa, ako nang ipapauli. Nanguyab na si Jason ni mo, Mermer? Oo, ma. Uya, imong gisugot. Wa, Papa. O mayo. Unagi manguyab mo, ay pagsugot dayon, ha? O nga naman ko no, Berto. Maya ba nang mag-anto siya una ni makuha ang gugma sa itong anak? Ako bitaw, nanguyab ko sa una ni mo. Pinang kabuha na nga, una nung gisugot. Sige po sag tubig, nangahoy pa ko. Ya, ipadarong po papa ni mo. Maupantusan lang uyab ni mo eh. Ay, panundog man ni mo sa una. Nga lahi naman ron. Basta, ayaw na yung sugtas Jason, ha? Pantusa sana. Mer, dugay-dugay na ko nga nanguyab ni mo. Huwag pag yung kamaluoy na ko. Naluwi man. Oh, kung mo nasugtan ako, Unya kung sugtin ta ka, dili ko ni mo binuangan. Dili ko ni mo pasakitan. di gina may tabo, Mer. Kailan to kay ka? Basta ha. Ulagi. Niya sa man. Uyab na ta. Sige na lang, uy. Paglaro di ba? Ulaki, uyab na ta. Yes, salamat, Mer. Mer, dugay-dugay na mga nga nagkauyab. Magninyo lang kata. May kwarta na di ka para igasto sa atong kasal. May natigo mo naman ko. Mau nga magpakasal na ta. O guman sa tong kasal, mangita tawag atong kapuyan. Ikaw, good. Sige, magpakasal ta. Day, wapag yun. Ang unsa man dong. Wapag yun ka mamabdos. Wa pa man gidong, uy. Gusto nang buta ko nga makakita sa tong liwat, day. Ako sad. Pero unsaon man nga, wa man ko mumapdos.
Sige lang dong, kay basig maluura ang Ginoo ug tugahan na taniya og anak. Day, nanginday ko ni mo ha. Mato ko sa, buringot. Ha? Magunsa ka dito? Magkoy-kos kong amigo. Manguy-koy mig bulawan dito. Dong, kinahanglan mo ito mo adto ka ng dapita? O day, kay para mo sa ni sa atong kagmaon. O niya, pila man sa kakaadlaw dito. Mag-agad ako sa kong amigo day. Pag-amping baya dito dong ha? O day, sa tanang higayon mag-amping ko. Tungod galang ni mo. Huwag sa mabot atong anak po. Ay nga nung nisugot man in taon ka, oy. Nga mo adto ang imong banaan nagdapita. Ngano di ay ma? Delikado magud nagdapita. Ang uban gani ana, dili na makauli sa ilang dapit. Kay matabunan na siyuta. Wa ko'y mahimo ma, kay gusto man ni Jason. Mag-ampo lang ko mga way daot ang mahitabo ni Jason. Kumusta man ka din Okay raman ma. Medyo laay lang kay wa ko'y kauban din sa akong gipuy-an. Pauli na lang ka dito sa ato. Ma, Pauli lang sa dito sa ato. Unya na lang balik din hisin yung gipuyan ko na papalit ni si Jason. Kailain ka ayo ng ikaw ra usa din uy. sige ma. Hapit naman duha ka buwan sukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon wa pa siya mabalik. Kumusta naman ka iyang kahimtang? Kuya, og natabunan na to sa yuta. Simba ko lang in town pa. Madag simba ko. Mao may kasagarang may tabo ng manguy-kuy og bulawan. Matabunan na yuta. Kung di ka rin mabalik itong banan ni mo karon si Manaha, awa na to. Natabunan to sa yuta. Ginoo ko. Duha na kabuhan ka pinsukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon, wa pagid ko'y palitan niya. Saan magkana, Bilber? Ay, nabalaka ko ni Jason pa kay duha na kabuhan ka pinsukat sa iyang pagbiya. Ug hangtod karon, wa gid siya mapalik. Ako pa na mo, no, Bilber? Imo na itong kalimtan si Jason. Bisig ko sao na kong kwenta, patay na to. Papa, uy. Ay, hapit ko malimot na. Muari dito si Bert o niya, ha? Ha? Kisang Bert pa. Nagong anak sa itong silingan nga, daghan kayo kayupan. Misita niya kuno siya ni mo. Kasi mamisita pa, uy, minyo man ko. Inyo lagi ka, pero wala magkaibada. Maong ayuha niya itong katiman si Bert, ha? Inig arin niya. Naibawa ng tingali ka sa kong tuyo ni mo, Mer. Naibaw man sa tingali ka nga minyo ko. Ano ako mong imong tuyuan? Dugay namang wa mabalik ang imong bana. O wala kay balita niya kung buhi pa ba siya. Mong kung mahimo, kalimtin ako siya. O dawatan nga kong gugma. Bert. Husto si Papa. Dili maayong magpaabot ako ni Jason. Kay mahimong parang panahon na wa na siya. Maong kinahanglan ako mo padayon sa unahan. Tinuod, Mer. Gisugot ako ni mo. Oh, Bert. Gidawat ka ng imong gugma. Salamat kayo, Mer.
Tinuod ay? Abdos na ka? Oh, Bert, wala naman ko arong buwan, ha? Kung mauna, hapit tadi ko mamahimong tatay. Oh, Bert, Kung mauna, magtipon na lang tadi. agad ako ni mo. Sige. Mangitadag ato kapuyan. Day, mulakaw sa ko ha. Kaya akong atimanon ng atong mga kahayupan. Pasin hapon ba ko mauli kay ako sa tong atimanon ng atong uma. Mukuyod na lang ka kunin mo, dong. Ayaw eh. Dinig ka lang sa atong gipuyan. Atiman na lang ang imong kaugalingon kay pila na lang kabuwan ang atong paabuton mga anak na ka. Sige, dong. Pag-amping, ha? Wasat ko magmahay nga niabot si Bert sa akong kinabuhi. Kaya pinangga man ko niya. Ug may umaabot na sabi nga anak. Uy, ano ni balik mas Bert? Tingali na nalimtan. May nalimtan lagi ka ni ba? Kumusta, Er? Jason? Jason, buhi ka? Nagtunog na mo nga patay na ko. Jason, Dako nang muntiyan. Tinuod gina nga akong nabalitaan. Nga may kaipon na ka, kay mabdos naman ka. Jason, pasaylo ako. Nagasa ako ni mo. Nagbaw ka ba kung sa kapait o kalisod sa napit nga akong yado rito? Kaya nangandoy ko nga sa akong pagbalik, mahatagan kang bayong ugma. Ug di mo man umaabot na itong anak. Jason, pasaylo ako. Pero sa kong pagbalik mo, dali akong labdan. Nga mabdos ka. Ug di pagin ako ang amahan. Kasakit din tabuha, Mer. Jason, ako magtuo nga mahitabo na sa itong kinabuhi. Dugay ka mo kung kayong nabalik. Ako'y malita ni mo. Mauna kong ako pagtuo nga patay ka na. Ako nga kunon nga may pagkuwang sa ko ni mo. Kahit pila kabuhan ko nga nuwahan ni mo. May sasag ko ni mo. Jason. Karoon mangutan ako ni mo. May gugma ka pa ba ako? Nga nang mulimod pang ko. Niya ka pa sa akong kasing-kasing. Kung mo na, magsugod ta sa uno. May mong ako ang mga mahal sa imong gisabak. Dili ingon anak ka sayon, Jason. Dawatan na lang nato nga dili kita para sa usak-usa. Pagita na lang og babae nga para nimo. Ug pasayloan na lang ko sa kong gibuhat nimo. Mirwin. Minsan ang takbo ng buhay, magdurusan ito'y walang huwag kang manindim. Wa ko magdako nga magpakita pa da ipagbalik si Jason ako. Pero sayang lang, kay dili man ko niya mahimong ang kunon pag-usab kay naa naman si Bert sa akong kinabuhi. Ug may anak na sabi. Nilapay ang pila ka buwan ako nahibaw-an nga may lain ang pamilya si Jason. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagay ni Mermer nga taga Davao Oriental uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagkalahan gulong ng pala. Ang mga kaagi gibada ng duas sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania, Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo. Bye. Bawat isang gabi